Guys, ay susu dia. Gilaming ni nito day. Hala, ralami ang susu guys dia. Kay na ko kay tatay. Oh. Dani. Susu bi. La. Favorite ni Kim Kim guys, susu na. Aja na lapti kay gihikuan pa na gi. Lamingan pa ni guys. Mang lamingan. Dali tayo batang. Lamingan pa ni guys na. Susu. Guys, magbinignit mi karon. Dia magbinignit mi. Ala ka na mi abinignitan guys. Kay diha may saging hinog. Tus merkado nakapalit ko ito saging hinog guys. Diha kantidad 25 pesos. Yeah. Uy, nakapalit ko saging hinog. Dito naman may kamuti. Kamuti karlan diha. Napay munggos. Katong ipadang ati Josephine diha. Aman na ikuhaan kaya magiutan. Dali pa na mahudton og kuwas binignit kaya nang daghana. Mapanatangon kaya katangadan ang pangutanon. Ana guys, guwang na kamong kubasa. Naghiwa ako gamay kaya mag-ibutang sa among binignit. Kanina, kami masdaa. Paano ka nang bangguron ba? Karong mga bata dan ay makakaon. Mora na yung mga sagol guys sa mga binignit. Saging, munggos, kamote o karlan. Dali amang lubig, buak na daang papagabril. Amo sang latanan ring munggos ya. Karon maunag ka humok. Okay. Maso dari latatay guys, dari mi nagluto kay upin na irkon na. Dari hangin grabe ga Saka naidaghan dari sugnod pod peke nang daghang binagha Wow, orang lami akan so nganing sugnod ba na. Wala tus bahay pod. Grabe. Maso nila tatay dengagan kay naitiil sardinas. Na guys, aron des sa mo lubong. Kung gitujo ni sagingan ni guys, karon di mo lubong ag kabilya. Nan ara. Okay, zata guys, humukumo ang ako na atan na ilunod og begas. Guys no. Bukaw na sa atan ilunod sa begas dana. Mo dungan sa kahumok. Sa guys, ang masaring pamakpakan kay amang naring panadtaron ring atang mga sagol sa atong binignit. Kanay kubasa, de saging, de kamuti, de karlan. Aw kare amang na pa rin kuron ron. Kaming dos unika dari man nadtad. Amang taba amang ring tabangan. Kay day machikiting tolatos gawas amang pa ka nagbinignit kay arong mga vitamins ba. Bitaw. Aman na i-snack guys, mga alas 3. Aman na i-snack ang tataud. Banana, this is banana. Dahil ako nga makukulit. Mo rin tanga. Hindi mo pa rin tanga, propopyo. Natura mo ha, ayaw mong laag sa kalsada ha. Kaya mangidnap. Kidnap pira balon. Ayaw mong laag ha. Abri, lagi abri siyan ka na sumbi. Dali siyan ka na sumbi na nas gawas. Dali. Ada na. Dagan. Sudyan ka na sumbian. Dali. Ala si Jian may sumbi di ay. Adyo na. Kaya masok kusta tayo na. Ang busal lang sang baka. Sira kayo na sumbis gawas. Ala na rin sumbi diha. Mga bata guys. Sumbi ko no. Na sumbis gawas. Ilan. Okay. Manang ilunod ring bagas guys. Kaya magdungan sila kahumok sa unggos. Kapit ako mga mandari paradtad. Kita mga madangatang kamuti dia. Violet nga kamuti. Ala, palatuson dun besong kasi anron. Kaya ano mag-aliwalas mo mga samad mo na ng ibaw nagbunot ng lubi. Diyan na guys, sa kamang karlan o kamuti. Yehey, pati pa kamang saging. Wow, colorful ka doon yung binignit ron. Ang bangguro na yung kubasa guys. Ano pa yung bangguro natin dahil dari spino. Palang saktura no. Pwede ba doon na speakers? Kanina. Kari dagka. Dagko. Di ba dagka ka doon? Di man? Saktura. Ha? Kira no. Kau. Ta. Kau, pagkuha dito baso kau. Kanang pink, iyabo ang tubig. Gubot mi dari guys. Ako saring ako anon. Bangguron. Boto. Apila ni namo pakpak kay naman na ni vitamin sa pakpak guys. Kay maso ning pakpak kuno kay green. Maka green to sa palangaw. But for the eyes man guys, eyesight. Ay ang bangguron. Nag-inilo guys sa sabaw. Guys, sabaw mga batang arot. Sound! Naglaran may lang usuan. Ito gang ida kay kamera. Ay kadiyan. Aluy. Ay, bot yan. Why bot? Ay, bot sa kulot ni Tito, ina. Bot. Bot sa kulot ni Tito. Ag sa Ilia, uy, behave naman lagi ka, Kim.
Tidak. Hello. Subuan. Makan magani. Gumera yo ah. Tako na rin ka nagkaaday. Ota. Agnaw. Tagagamay. Gipikas sa gaway. Alarang kaluoy ng luod. Oh, ja. Luoy lang. Si Kim Kim. Huwag malagi nagtingog. Wala lagi dia kay si ano may. Bihibra malagi ka, Kim. Kanain mo. Yehe. Munsa man mo, Tito. Ikaw diyan. Munsa man ka ni Tito. Salamat. Kapag iba. Butang. Kape. Imna na. Bataan eh. Sugan tud. Ikaw rin kud. Arang manghot ako kuron guys. Kaya arang dali ra. Kaya magbanggot pa ko daring kuan. Magbanggot ko dari dia. Kubasa. Mag-isagol ng biniglit. Kita na sa pasod. Gana. Dara, usap. Sampo niya luwa. Magkukuron mo. Yeah, hurot na ka mong saging. Matutug ka. Han. Sige, mazaglan lang na mong saging. Uy. Puas ng kulkuran bitaw. Lalo. Where's? So na guys. Oh, see? Nagdahang yapinan kaya ng mga lagbo. Ang pinan na rin. Ano guys, naman ako banggod. Itang kubasa. Sud-sud. Kami sa bangguron. Ay, arong mapino. Kakaunjog mga bata ba? Isang kuuton. Ada pa daghan. Yan na guys, katang kubasang gibanggod. Kaya matang ibutang na sa tang binignit. Oh, kumpleto na. Okay, yan na guys. Buko na ba ni? Oh, yan na guys. Nanglutak pa na. Ito na ito, ilunod ito atang saging. Hawid, hawid, hawid. Nanay, baklay lagi dyan ate unik ka guys. Hawid. Nahug ka? Hawid lagi, hawid. Hawid ni ate, hawid. Nahug ka sa pa. Ito ka tayo guys. Ano ba tayo? Sudlay? Mga gama. Nagkonsta tayo guys. Sudlay. Mo ni sudlay sa basak guys. Di na sudlay sa buhok. Sudlay sa basak na. Kuha na sa tayo kaya magkuha na pos basak at pos pikas. Day na, lubi man na, imong ikaan. Taga, kuhan guys, taga panglaw. Kaan naglubi. Natatad ka ang tag binignit. Guys, binignit, taga mang snack unda. Yummy, yummy binignit. Purma. Rajag na og lubi Rajag na og lubi ni Bajihan eh. Yan na guys, ata na ilunod agatang saging. Kaya makumuk po na si Zagapil. Okay, yan na guys, agatang banana. Nasa ipang lunod guys. Okay. Apa, data na rin lunod rin atang kamuti o karlan. Karmulaut na siya guys. Kamanan sang tata, sundab na itong ilunod na ni guys. Tanay dyan pa humukon guys. Luto na karing munggos o karing begas na. Humot na. Kuwang na laman tuno guys. Ato sanin pa humukon si Zay. Humuk na natin na ilunod na itong tuno. Okay, hapit na itong pang snack. Okay guys, kaya dali raman si Zay. Unsa na nitataod itong ilunod. Kaya naglasaw guys. Gamay ra aro pahumok ba aro humok ug maazo. Naglasaw guys, mga nalunod naglasaw aro humok pa sa samot. Ano humok si Ja guys. Papag ispiso dadto. Eh, mot na ba? Mot na guys. Ha? Dara mo ispiso guys, wa pa na magilunod. Insa na to na mailunod, insa na mailunod ang ispiso ug mga humok la si Ja. Kay mo ni si Ja last nga sabaw. Muna tambal sa kabuhi. Tambal sa kabuhi niya. Tatay kay kabuhi ng tatay. Tambaw na ni dyan. Sama tag kabuhi. Diyan na natin guys. Ilunod ni kani. O hapit na dyan haon. Okay guys. Patanaw mo naman na hangga guys. Ilunod na ni. Grabe mga driver ga. Driver na tayo sa motor. Bayot si dun. Dali. Drive na motor ninyo. Ilang motor guys ang kanang lingkuranan tagsa sila Liya. Grabe ga. Si tatay inyo sakay. Tara. Kautot. Bibo din silang duha guys. Pare
pa kulor sa sanilas, purpuwa, panungko pa. Si tatay enjo si tatay enjo pasahero. Las dang butaka. La sige, pandara enjo motor. Pandara enjo motor. Sakay ko no kadari tay. Pero kay mga Ito kang padagan mo. Dala guys, at nang ilunod dagatang kinatusgang kubasa. Kalinaw sa mata ba? Nga hanap. Tikas mata. Nga. Aram muli na wag atong pananaw guys. Okay. Ay, halo, ang gatong kubasa nga lamig ka adyo. Kayo. Okay. Isang takluban sa kada guys. Sa as in sigaan umaadyo kay aron di man mahong kuan. Anhoy. Anhoy di madekot ba? Nga ra secret ko guys, aron di man mahong ginsong binignit, magpabuka mo daag tubig, dinta sa nandiyo ilunod tong mga ingredients katong ipamutang dalas binignit aron mabinignit siya. Aron di madekot. Bao ni ang mga trabaho wa ba ni madekot. Pero wa man pod na. Ilhan man og bodekot guys kay man mahong anghoy. Kay ka man mahong anghoy wa ni madekot. Kada guys. Amo nang ilunod ang amang pangmalakasang tuno, karing kanang ispiso. Amo nang ilunod ang karing ispiso guys ya. Ispisong tuno para sa binignit. Wow, ang daghan na itong sabaw. Wow, grabe guys. Oh, di ba? Oh, di na tuton kay nilaog. Ito na. Ay, halo guys. Wow, halo portion. Oh, lumiya ka to guys. Wow, nagilo-hilo. Kubasan ni guys. Wala na si Zay katong kulor-kulor. Unting nga natong kulor-kulor day. Nang sago. Wala na makuha sago guys. Kaya grabing daghana na magsagol. Nga, niragod. O, asa ka. Nay kubasa. Nay saging. Nay kamuti. Nay karlan. Nay sunob. Nay munggos. Asa ka. Grabing vitamins daniga. Rice. Na napay bugas. Napay kamuting bayulit. Asa ka. Ingan niya gituzo na maging ni kubasa guys karong mga bata makakaon. Ang mga tantaron ra magpili-pili man to sila man ingan nga bangkuron kay ang mga bata di ka bantay nga hungit na nila kubasa. Mo na sikreto mga mamis. Makakaon na gid ang mga anak o mga binignit pero bangkuron. Bangkuron ng kubasa ba. Lunod na magamang brown sugar para mulami og samot tagatong trabaho. Brown sugar. So halo-halo guys, na lang sa kaso na akuanan og siga, bunggahan og siga kay aron di si jamuan ni mahong anuos. Ayan guys. Okay. Di may kaigo na to 1/4 mo matong nabutang. Ang tilawan guys, og mazo na bag lasa. Muta uy. Muta. Tabang pa, ang dugangan. Yan na guys, takto ra gid sa 1/2. 1/2 kilo og brown sugar para sakto ra gid ang tamis. Bayot ang saging. Okay. Yan na guys, halo-halo na to guys aron matunaw ang asukal. Umana to sa taktuban. Okay guys, yan na. Minsan tata dato na nisang haunon kay atong nanang akan. Okay. Paano pa na sa guys? Paano pa yan na? Okay. Yan na guys, ato sang paano pan karijot na. Uli. Kaya isang tata dato na nisang haunon. Yan na guys, sagamang trabaho, binignit nga pinapilit. Char. Na guys, ready na. Diyan, nagbuka-bukaw naman. Pwede na. Ato na haunon guys. Okay, ato na haunon kaya hindi sila mahubas ang sabaw. Oh, hindi kayo may Jesus, ginukutan mo day. Diyan guys. May binignit. Our binignit for today. Sama lagi. Sama ni mo mga kuan guys. Lili day. Dami ka sulat ng binig. Wow. Ikaw pa jut. Kamangha. 1, 2, 3, go! Ang gagawang. Sabaan. Bugata, oy. Yan na guys. Luto na kamang binignit. Mga na meron. Hukad ako guys. Hukad. Okay. Hukad ako guys. Grabe. Nagkagamang plato guys. Marunong sa pagkaan ng mga soup. Pasilan. Muna platos mga dagkang kabaw. Yan na guys. Agatang kinakusgan nga binignit ya. Wow. Lamiya, oy. Hukad na ta guys. Kumain na ta.
Ato mo to kalikod na nagkalikod. Na. Ang mabugnaw sa dali guys, kani hangi hukaron ang mabugnaw og dali. Hindi ko naman day. Okay, tadali. Dali kay ibutang na to dai. Oh, una mo, una. Okay. Okay. Okay, dala guys, mga ana meron, kana pas. Okay, tang tabunan karon di makahugaw. Dala guys, kita ang super yummy binignit. Yummy, yummy. Special na luto, yummy binignit. Tata. Si ba ka pakaligo ka binignit na. Ikaw, harap sara dito. Dala guys, yummy binignit. Oy. Butansya. Ha? Wala sa itong matitoy. Butansya ko. Tayo. Tara guys! Taran! Another plate. Another plate. na. Ano? Hindi na ako mapusika kay init pa. Ito! Anak ko! Sasasin ako. Wow! Naka kay! Wow! Nga na sila binignit guys. Nga na may binignit. Yan na. Guys! Mga talito binignit! Happy birthday to you! Madara pa pag-break kami pabugnaw ra kuno gitaha. Kay di man sa ginit, tapos moy labaw pud. Kami kay ganahan man kaon na kaya ano kami ikaon. Bet ang tilawan, ang ano ba? Kami tay. Kuno sa tay. Me. Taktura. Taktura ka tamison guys. Mikado. La pagkaano mo pagkaon. Wag grabe si Lia. Ay. Hupja yan, hupja. Wow, lami yan, lami. Wala init. Nga naman mo sanina, mura man nagyagi-agira. Di sa mga nagira. Nagira mo na to? Butangi, nagira day kuno guys. Taki ikaw, di sa mga pagka naagi badyo. Bajuhan ko. Ah, Atong bado. butangi. Hindi mo. Bajuhan ko. Ngay lang duha na guys. Away ko udit. Dari ko nagbinignit, kaya may daghang tao dari sa ubos. Tapos bahay kay kamera mang tulo. Ama sila along. Udit. Bayot udit. Bayot udit. Bayot si Odette. Bayot Guys, nga tanin ko. udit. Yummy ka ano. Bala na udit. Bala na udit. Hanakan. May day. Kana Ilia. Pilo na. Pilo. Kita ko. Tatay, hulog taga tatay. Butang ba? Tatay, kami pa. Tapos isa to. Kitay mo dugang, dahil daghan di ah. May daghan guys, dugang. Ha? Lapang ana mo duha ka batang mga lihutan. Ay, nalipeng, kabuhi ka. Patay na, nalipeng naman guys. Pastila na may batang nalipeng. Hindi ko sana. Pa. Lami kayo. Agin jo. Masa naman katay? Surrender na sa tatay guys. Di pa gani duha ka plato di ah. Na, surrender naman. Agi mo, Ilia. Lami kayo. Agi mo yan. Naman? Ha? Ano? Lami kayo? Apple aho ah. Ay, apple. Binignit na tagya tubang apple. Apple aho ah. Agi mo, sa pa mo. Yan. Apple aho. Na apple mo kuno ilaha guys. Aga binignit. Kaya mamay hanggi tubangan. Binignit. Orange imo ha. Mura lain na ilahang sabaw guys. Pastilan. Ayan, kumbati yan. Kana. Bati day. Kumbati. Apple aho ah. Wow. Lami uy. Imo ha orange imo ha. Imo yan. Kanyan. Kaon. Kaon. Muna kana mangga. Kana Nagas ug mudugang dia. Pikir day dia pud. Dugang day. Dugang. Kaya wa pa man sila nanakkuan. Tapos papagabril to, tikangkang pa man to butaka. Na pa bugnaw na ri. Unsa na kuno si Ja. Nag mga kuyas salina naton ang mga kuyas guys. Kaanday. Kanyan. Wow, very good. Dagduha ka bata. Unggoy naman kuno. Karagan ka dili, lami ka pang tulian. Isus. Kumbati. Wow, mo na ganahan ni Kim guys, kung nasa ka uban kay maingan yung kaan. Nakita mo gud ka aso. Sino ko na. Pero minyat. Ako no guys, mahaw. Ingat magduha ka bata, mahaw. Mahaw. Ang sarang talong dungri para man magkaon. Dari te, kaan, dai binignit. Binignit. Apel putak pamahaw ni. Mahaw, kay ron kabuhiin pagka, mahaw. Mahaw. Kabuhay naman kung daan. Kabuhi na kadaan. Ato na ning hektan rog pisi nang tataed.
Ang kabit sa una, oh. Hoy, isay kabit. Buang nga dyan. Mo na, guys, pagburas ng Iliya, mo na yung pangalaan Sabaan. Nga mo na, nasabaan. Pagkaan lang, pagkaan. Naan ka na. Grabe mga chikiting na guys, nahamanag pangaan. Yehe, busog. Ay, sus. Busog ang bibi Kim Kim. Tapod lagi sa kalaki. Busog. Yan. Busog. Oh, very good. Bugat na, bugat. Okay. Nara guys, ang mga salinan si Kuya Kin Kinog si Kuya Gail. Unsang hapon. Guli nila.